Okay mga idol, grind na po tagparbula. Gamit ta og grinding compound, duha ka klase. Kini coarse og fine, fine of course. Manumano na tong grind mga idol, di ta mo gamit og mga power tools kay aron nga to ang lips sa barbula, dili kayo ingon og ma-damage og malabian ra. Mura ning ipahi dire. Dire sa grinding compound. Oh, pagka human, saksak na to dire. Itong grindan. Paslak na to, paslak. Pag human na, gamit ta ning hose para grind. Mano-mano lang. Kay ni kuan kay ugat gamitan og mga power tools basi malabian na to kuan di na hinuon mo match dire di mo haom ni kuan malabian. Ara. Simple ra. Bisaya na tong trabaho kay mao ti mag-English kay naman ta sa Philippines, may sa Amerika tag trabaho kay pwede nag-English kung ito. Bisaya ni. Kaya aron mohatag siya power. Maom ang iyahang barbula. Oh. Ganun na kasimple, binisaya. Di ba mga idol, mangay mo sa binisaya, okay kayo. Dili ni English, kay di man Amerika. Salamat.